Okay mga idol namon, paduhan ng pauli ng balay. Gamay ra po akong dala. Sikit kaysa baga. Sa akong uyuan. Oh, tagtulog yun na siya. Tulog yun ang lubi. Nga apoy tagduha niya. Wala lang punaan kay maungan na. Anak, duha na oh. Duha. Morning area sa akong kambal. Duha ka linya. Kini oh. Tagtulo man na oh. Haligon kayo. Hindi siya Tara, sangit. Let's go.